Usa ka spillway o usa ka dalan sa managlahing barangay sa Upol, Misamis Oriental ang nahugmak gumikan sa way puas nga pag-ulan sa lugar. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Matag mubundak ang ulan, ingon ani ang sitwasyon sa spillway nga nagkutay sa duha ka mga lagyong barangay sa Upol, Misamis Oriental, ang barangay Tingalan ug barangay Bagokbok. Sa cellphone video, makita nga gibarikadahan na lang sa mga tao ang spillway aron dili mahulog sa pangpang ang mga moagi nga mga sakyanan tungod na lapawan na sa tubig baha ang spillway. Apan pipila ka oras human ang maong paglapaw sa tubig baha, nahugno ang usa ka parte sa maong spillway tungod sa dakong bulog sa tubig. Mga 3 tons delikado na kayo, 2 tons. Mga tricab pwede makay motor, may nana, pwede siya makaagi. Pero kung inyong malantaw karon, lisod na gid siya kay delikado na gid sa Palisuray karon ang pag-agi sa mga dagkong sakyanan. Ilabi na ang mga adunay kargang agricultural products. Basin madayunan pagkahugno ang nabilin nga parte sa spillway. Temporaryong gipabantayan og mga tanod ang maong spillway aron magiyahan ang mga sakyanan nga moagi sa lugar. Samtang sa unahan nga barangay, ang barangay Tingalan, nahugmaksab ang usa ka lane sa ilang main road tungod matud pa sa sunod-sunod nga pagbundak sa kusog nga ulan. Sumala sa opisyal sa barangay nga baguhay lang nga human ang pagsimento sa maong dalan. Manawagan ang tamisar sa kontraktor ani nga mao nga dalan tungod kay peligro ni sa among mga katawhan sa barangay Tingalan. Unta ilang makita unsay sitwasyon sa atong kadalanan karon kay og naay moagi sir basig og dili taga dire basin mahulog og peligro ilang kinabuhi ba. Hinuon ana-ana ang mga personahe sa Misamis Oriental Provincial Engineering Office alang sa pag-survey sa maong naguba nga mga infrastructure project. Kini aron magahinan og budget. Gipahimangnuan ang mga residente nga nagaagi sa lugar nga mag-igmat ilabi pa kung kusog ang pag-ulan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.